Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Do, ikumpisal na diha. Do, ibutang diha ang tanan nimong sa. Ang imo lang pinirmahang testimonya ang akong gikinahanglan Jerome aron malimpyo na ang akong pangan. Kumpisal na diha, do. Kundi ka gustong palupaluhan ti ka. Ayaw na sa tawag kong palu-paluhi taon. Ikuram akong gisugo. Ang pagtuman nimo sa daotang sugo, nagpasabot na kada nga apil ka na sa ilang pagpakasa. Kana do, mao na do. Ayo ba yung duklon wang na Ayaw lang sa taon. Pero ang pag-angkon nga ikaw nakasaha ug mangayo kag pasaylo sa imong nasad-an ug sa Ginoo, nagpasabot ka na nga may kapasayloan nga nagpaabot kanimo Jerome. Mao na do. Angko na lang. Sige na. Tabangin siya ti Alice nga malimpyo ang iyang pangan. Unya, muatubang pa ko sa inyong mga silingan ani, Ate Alice. Ang dili na kinahanglan. Igo na ka ng imuhang testimonya nga makapapas sa ilahang pagduda. Ha? Unya, patay na rin ko kung mabot na ni Miss Mara. Ako na'y bahala nila. Gitugyan na nako sa Ginoo ang tanan nilang mga sa. Ay, tempa do. Ngano nihilak magkaungguya ka. Ti arabag naon mo muhilak do. Nakusitsya lang ko sa akong gibuhat. Buutan kayo ka, Ate Alice. Mau tingali ka, gibukulan ko sa Ginoo. Kay dako, kay akong sa diya ni mo. Sige na, Jerome. Aron makapahuway ka na sa imuhang guilt, isuwat ang tanan nimong sa diha. Ug pirmahe, igo na akong ebidensya. Batok nila ni Justin ug Mara. Oo, sa umanin ako pagsugot ug suwat. Do, dalit na do. Paminawa ko do ha. Ing na diha do. Ako si imong pangan do. Sugod dayon og asoy sa imong sa do. Dayon pirmahi sa ubos maora na. Sige, bahala na lang ni. Tabangin lang ko ninyo nga. Di na ko makita ni Miss Mara. Ay kabala ka do. Kay gabaan na ng mga tao nga mga sungayan. Nahilom ng pikas kwarto. Kipiyaan kini ni Justin si Mara sa tunga-tunga silang away. Mauna, muna'y angay ni mo Mara. Bation ni mo ang kasakit na kipati na ti Alice. Oh. Ay, mahimo na sa kong magtatambag inis akong mga kaaway. Oh. Uy, Miss Mara. Oh, hey, Mara, naunsa na naong ni mo? Bunog man na. Dali, suot dali, dali. Nausap na gid si Justin, Kati. Klaro na kayo nga doon na gid siya laing babae. Laliman ka. Nakahimo na siya sa pagtukmod-tukmod na ako. Huh? Kadiyot lang ha. Ato nang ati mo nun ang imong bunog ha. Kati, sa may buhaton ako. Dili may mabawa si Justin na ako. Dili siya mawa ni mo kung dili ni mo siya buhian. Pero, dili na nako siya mapugan sa iyang lakaw. O sundi siya. Pero nakalakaw na siya. Aw paabuta nga mabalik. Ya tawgi permi. Pangitaag yun. Gusto. Ako siyang tawagan. Ayaw gid siya kunungi. Hasula og maayo. Hulga nga pangitao nimo ang iyang bagong uyab. Kati, tabagi ko. Gitabangan naman bitaw ta ka. Maglakaw ta. Unsa? Asa man ta manglakaw? Pangitawa na ta si Justin. Ha? Oh, okay naman ko. Maka-drive man ko. Sige, obanan ta ka. Pero mas maayo tingali ang iyang kabit ang atong unahon sa pagpangita.
Okay sab na. Unya may gidudahan na ka nga kabit ni Justin. Duna na. Unsa? Oh, kinsa man? Kinsa may gidudahan nimo nga posibleng kabit ni Justin? Si Linda. Ha? Si Linda? Pero nganong nagduda man ka ni Linda? Sa kung tanaw ra pa kay loyal kay si Linda nimo. Nahibaw ko na crush na si Linda ni Justin. Klaro kayo sa yung tinanawan. Gawas pa. Nakabantay ko sa kahigayon, ana, nga magsigi siya tutok ni Justin. Mao pa? O posible, nga nakabantay na si Justin ini. Mo nga iyan ang gitubayan. May sikreto ginang duha. Sa imong hunahon na type gid ka ni Justin si Linda? Oh, basin ko na dana si Justin pinahinhin nga sinultihan ni Linda. Mao ba? Gawas ni Linda, wa kay laing gidudahan? Wa na. Pero di mo mahimong hilabtan si Linda kung wa kay ebidensya, Mara. Mahilig si Linda sa puwang lipstick. Klaro kaayo nga ang lama sa lipstick sa polo ni Justin, mao ang lipstick ni Linda. Ako unang susihon si Linda. Sorry lang gid una, Linda. Maangin ka sa kabuang ining Mara. Kining tanan kong isuwat, tinuod gini, way sa kulbakak. Niya, nahumanan ni nako, Ate Alice. O sige, permahin na ka na, Jerome. Tarong magpirma do ha. Kanang imo yung pirma ba? Kung imo na binuangan do, panitan din ang buanga ka. Ayaw lang sa kumpanite, Romero. Tinuod lagi niya akong pirma. Salamat, Jerome. Ate, panalip di taon ko ninyo nga di ko matultulan ni Miss Mara o Justin. Anhi ka na mo dinhi. Luwas mo dinhi. Salamat din taon. Pero, haay naman na iskati. Wala naman siya mubalik. Tuod. Romero, uwa na mo balik si Cathy. Basing gipugna ni Carlin. Klaro na kaayo nga nagkuyog ang duha. Si Linda ug Justin. Unsa? Ngano nakasiguro man ka? Wa mo duty karon si Linda. Ang mga panuway, nag-abot na gitog laing lugar. Salbahis ka, Linda. Mara, relax. Ebidensyang importante. Ayaw pa takaglambas sa imong kasuko. Absent si Linda. O niya milakaw si Justin. Klaro kayo nga nagdog na tong duha. Mapusilan dyan ako ni si Linda. Mara, relax lagi. Unya na pamusil kung maaktuhan nimo sila nga nagdug. Mao na ang balaod. Pero unsa man sa imong katungod nga mamusil ka sa laing kabit ni Justin nga dili man ikaw iyang asawa? Mayo tingali nga dili ka magpatakag pamusil uy. Mangusil man gani kog asawa? Ang ikaduhang kabit na baka hinuon ang dili na ko pusilon. Oh, sige, imo sad na. Pero tambag lang. Unya na pamusil kung imog yung maaktuhan. Kanang klaro na gyud nga siyang ikaduhang kabit ni Justin. Maglakaw ta. Unya na tamang lakaw. Kung makarelax ka na. Patambalisan ng imong gamayng samad sa kilay, oh. Oo, tuod. Sige, balikon ti ka dinhi. Sige, magpaabot ko. Kana, Mara. Magkabuang ka. Bation mo ang pangabubuho nga makaguba sa utok. Ikaw, Justin, sama sa kong amahan. Mamatay ka nga puno sa pagmahay. Kinahanglan ako na ning desisyonan si Mara. Kaso laging bayana. Gusto ko bigay mabugno. Kaya ako mahinay ka. Kinahanglan magkasulti mi si Cathy. Hello? Ikaw rang usa sa kwarto? Yes, ako na. Dinigay na si Mara. Nagpatabang na ako. Oh, unsa may iyang gipatabangan nimo? Nagpatabang siya nga pangitaon ang imong ikaduhang kabit nga mao si ako. Unya, unsa may imong gisulti niya? Ako siyang kiingnan nga ubanan ako siya. Lain sa kaayo kung ako siyang palibaran. Basig magduda na hinuon siya nato. Mao ba? Makita ta. Di ba pwede? Kinahanglan mo biya na kadiha sa beach house ni Mara. Adto ka na mo pundo sa akong gipaabangan. Di pa lagi mahimo. Nagasaad ko ni Mara nga ubanan ako siya sa pagpangita ni mo. Pero Cathy, di ba nga may gusto nimo nga buwagan na ako si Mara? O, lagi. Pero, mahadlok man sa kuan ning Mara, uy. Dili ka nga mahadlok ka niya. Dili siya makagukod na tao kay
Kabit ra na ako siya. Pero bana yung pagtanaw ni mo, Justin. Una-una na niya. Praningon mo ginabayan ako. Karon ka na lang mo ingon nga praning, kay di naman kaganahan niya. Kati, sultihan talaga sa tiyawat. Kasi marag yun ang naguna-una o pakitag butibo na ko. Iya kong gitintal. Kay nagtuos siyang ulitaw ka, di ba? Oo. Pero sa asab ni Anis, ang maong hitabo. Hindi siya musugot nga magpailami magtiayon sa atubangan sa inahan ni Mara o ni Mara mismo. Tungod kay gidilit ni Ma'am nga mag-uyab-uyab ang iyong mga katabang. Oh, mao ba? Mao na. Pero nahitabo ng tanan. Guba na nga akong kaminyawan. Ugwa na ako'y gusto sa akong asawa. O gipulaan na sa ko ni Mara. Kano sama sa kapulan ako, Justin? Kati, di na mahitabo. Tungod kay kon maana na nga kasal ni Anis. Ikaw kyud ang akong pagkaslan. Ikaw ang mahim inahan sa akong mga anak. Tati, Oh, kinsa nang gikasulti nimo? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!